Diba? Dolomite sand. Pero mo kabalong sa Dolomite sand. Hello mga uncle! Welcome to my vlog. Nanay ko karon sa Lokbon White Sand. By the way mga uncle, ang pagpadulong dito, nanay una. Atong starting point sa Tubay. Sa Tubay either sa Puok or sa sentro sa Tubay sa coastal. Kani di ay kuha na siya barangay ni siya sa Tubay sa area. Ang pagpadulong dito rin, kuha na gid si by Dasira. So mo ni atong itinerary kani. Gikan sa Tubay. Liti ka og pump boat, either pakyaw or individual. Ang individual lang rate 50 per head. Pagpadulong og 50 per pabalik, so 100 imong gasto tanan. Pero kung pakyaw inyong gusto, halimbawa group of 10 persons, so 15. So nay mga pump boat diri nga titihan nila. Ang plite sa ilang pump boat depende. Ang nay rate na 1,500 to 2,000. Kung may ilang mga pump boat dira available, kontak lang mo. And pag abot niyo diri, may mga cottage na available. Ang cottage available, good for pwede mo mag-overnight. 100 ang plite sa cottage. Naapod 200 mo cottage. Ug naapod sila'y floating cottage. Ang floating cottage nila, ang rate sa ilang floating cottage 800 pesos only for 1 day. Dili na ka mahal. Kay sada kayo diri ang buhangin. Sada kayo na beach, linaw kayo. Linaw kay mga keo. Anawa gani ang ilang buhangin mga angko. Pik na. Sada kayo murag masaag ka sa laing na lugar. Ipusta na ako akong silingan. Hindi mo ganahan diri. Atong suruyon ang kanindon sa Lokbon White Sand. Tara. Yang rock formation guys. Ambot ang talinga bato guys. Kapag siya pili sa kapikturan, pili sa katungtungan. Coral reef mga uncle. Ani kahilti. Kanina dagat mga uncle. Kaya yung coral reef oh. Pwede ni siya buhay ano.